Dati tikang kunadang tikang kunadang nga mag-usay number 1. Ha? Na. Oy, nag-imasan. Balatong arata ita bes. Balatong man na. Mga lakat nagsidak man namin santuyain. Ne, Naka. manay. Agugot na basit. Nga tati sidak, marunggay nga tawin ka. Paglaw ka basit sa bawak. Dati lang mga singro, talong nga tangkay lang no. Kore ka baka makakuha ka. Wag ka lang. Mga talong nga tangkay lang. Pampapigsa. Atas totan. Ha? Upat. Ya. Ata. Ta sa bawanta. Pao nagimasin. Sabi kaktif nga kusina ni. Niya pa yun natukol mo nato yan. Ama din na to naglapyo ko lang edi pinanggal ko data na tukol di bisa. Italim ah. Baninga. Bangunay. Salapay mo dito. Sa lapay ta. Tanong na bababa si ko na. Oo, well. May talaga ti green thumb niya. Yang amin dagak, nakita mo yung daga niya, hanga mga natangkan. Already tinatangkad natin. Di ayan ka nagkinda, nagpukray, naglo na. Dati nga din. Ito ya, sa mga may tiglo muna niya. Kaya nakita mo dyan ka, ang kalahin ko pa sibsibukan di ay. Natangkad daga na. Natangkan. Parehas daw dito, karon. Natangkal. So ngorti pa maiyak kwa, nagana dyan. No kwa, ag gumatang akti kwa, tinay soil. Wain. Nya nga tati napintas di ay, mga agaramid tati pagkasta kastoy. Wino jelatan ikan ikatulat tati kuanan. Gumanak tulat tadi pangpanya. Apa di kita maka mulat tati kwa ti ikastadan to na nga lawa. Tuunan dia pagmulan di kamute kan. Wan hamba kidi nga konti aso dito adu ti break ko dahil simentok eh. Kana lang nagtagmulat ta kamute sa kawarison na day ko. Hanga kamuti di mulat ta di kuan di padasan tati alokbate. Saluyo. Di awan di to ay kamuti damot dito yan eh. Utong di kita. Palang. Saluyo tagayaway. Di awang kanya ta. Wain. Mga laga wala dumatang adun na magat. Ano awan nagkita kayo ti marketplace ni Facebook. Ada maglala ko di eh. Hindi ko mautong na pindas. Utong wen. Kayaan. Wen. Di kita alanta no hantag mo muna ti kwa. Siyempre no. Lagay ko mga lagpot umulag ka maditay mo pagalam dati ni. Mga makalaya, tiga mo ti. Kaya nakanumay nakita na I like din. Ay kaya. May mga taon ni Mang Roden. Mga taon nan. Iya data. Ni Mang Roberto ay Rode. Roberto. Roberto. Biro ko asawa na di ko ah. Berbihil kira asawa na makatakay pa gati diyan. Ay agawir ah. Kay style lang namin di ko data. Tama yan da. May sana eh. Di dito pa mo midjay. Di ko namin, di importante makadwana. Ngam itugot i-petition na nga Amerika. Kaya ado ti mga yat data. Kana simple mga tao. Ando kwarta na data. Kaya may. Dapat talungan na ginititrato na tayo matibagan. Ado ti ko ano dati ka bagyam di Pilipinas. Awang nga kasar. Kaya dala nga sa ngay companionship. Paalan na ka. Companionship mo lang. Di ba? Siyempre malaki mat yan. Handa ang mga kasinatan ang mga kunatan. Kaywan lang. Ano ti ado yung mamumi nga kasta. Ngam ti ko lang ti deal. Siyempre i-petition na. I-citizen na. Kaya Pilipinas do iya kwa. Sumarod no dati mo bang Kristi. Na makita to kwa. Lada iya ka bagyan. Nagatot kaya. May ditaw. Basta Lagaw aware lang. Puray baga mga gasawa. Ngam wen. Ngam ti visa na, fiancé visa. Right. Ado ti kasta? At least matulungan naman. Di ba? Ano ti mo nga kasta eh. Katrabaho dyan ako. Naka-wheelchair. Ubing pa eh. Ngam, baldadon. Nangalati, naisino na dati asawa na to yan. Da nakita na dyan Pilipinas. Sana. Makapay ah. Ubing pa eh.
Isulat taga-awir na, taga-durong natin ko Yung ibagbaga na nga kasi ay. May tubali niya asawa, bigyan niya tayo ganyan na balo, di niya kay asawa niya kapsat ni Bakay. Yung balo ba tayo? Kasi yun. Makakayat na ito, may Amerika, di niya. Di gayam. Kinupay piyan nga no. Marto. Kahit na ito, may ito. Oray dito. Ito mang posisyon na talakayan no kung Wala. saan ito namin gasto. Wala, siyempre Hindi lang, agkwada. Irugida. 74 na kailangan, ubing pa yung siya. Kao. 77 ko. Ako ma-exercise lang arod. Kasi nga siya kay karkarigat siyempre nagimas ng mga ano karne adalat ta niya. Ayan. Ke no di ka nga exercise awan. Ito karon kanya ka laladutan kay daw tarabag hindi nakakatitirang tatlo. So nga ka di ka mapakali. May pilit nito di kalman di sige pinagkukuha dito. Ano di si datan tin ni manong ni. Nagalat ta mangalan ni nagadunay. Ano ti balato nga tuno bigat. So kwak. Iso ti marunggay je ko apo nakuso na dami kasi ya bunga niya marunggay mi je ta kain imasad nang di masingap dutan nung kunana. Yan na bunga. Marunggay mi je wan je bunga. Nakuso na dami kasi Nagrami ka buri dibod. Ano yun basta di lang ta sa ni karabasa ni bagasa na kinagpawan. Ay. Karne. Ay nagimas na po. Ay kinagimas kinangan man nila. Okay na. Sige nong, thank you. Sige. Tonton to. Nya. Kapigsa ka. Aday? Oh, naglawa. Saan ka ikatakla yung wara-wara? Ano nga, Mira? Ay, kayang-kaya. Syakit, manulakinyak. Manungin nga ta, balor natan. Siguro, talantan amin na Okay, ni? Bagay na ayos di bagi kang pinaayos. Ayan. Sige nong. Sige. Okay, that's it. Ada ulam natin. Ulam na tayo, marunggay.